gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsuon, ang kalibutan nagsigi pagyug-antos nining daghang kagubot, sakit ug kasakit. Atong iampo nga unta ang mga hunahuna o kasing-kasing sa katawhan mudawat na gyud sa mga pagtulunan o sa presensya sa Ginoo aron mo'y maggiya sa mga buhat o hunahuna nato aron makabot ang kasulbaran nining daghang mga problema. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning pagpamalit og mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa gikinahanglan nila nga mga grasya labi na sa panalipod ug kaayuhan sa lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon ug mahigugmaon tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong Espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Miabot siya sa usa ka langob ug mipuyo siya didto ug giingnan siya sa Ginoo, unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang Ginoo miingon, lakaw ug barug sa tumoy sa bukid at tubangan sa Ginoo. Unya miagi ang Ginoo ug may kusog nga hangin nga mihapak sa kabukiran ug nangatipak ang mga bato apan ang Ginoo wala diha sa hangin. Ug human sa hangin miabot ang linog apan ang Ginoo wala diha sa linog. Human sa linog misunod ang kalayo apan ang Ginoo wala diha sa kalayo. Ug human sa kalayo may hinay ug malumong tingog. Sa pagkabati niini ni Elias, gitabunan niya ang iyang naong sa iyang bisti ug migawa siya ug mibarug sa agianan sa langob. Ug may tingog nga miingon kaniya, unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Siya miingon, Ginoong Dios nga labing gamhanan,
Ikaw ra gayud ang akong gialagaran, apan ang katawhan sa Israel mibiya kanimo, ug gigunob ang imong mga halaran, ug gipamatay ang imong mga propeta, ug ako na lamang gayud ang nahibilin, ug buot pa ako nilang patyon. Ug ang Ginoo miingon kaniya, lakaw pauli didto sa kamingawan sa Damasco, ug sa imong pag-abot, dihugi si Hazael aron mahimong hari sa Syria, ug dihugi usab si Jehu ang anak ni Namsi aron mahimong hari sa Israel, ug dihugi si Eliseo anak ni Safat nga taga Abel-mehola aron mahimong propeta ilis kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nangandoy ako nga makakita sa imong naong o Ginoo. Nangandoy ako nga makakita sa imong naong o Ginoo. Pamati o Ginoo sa tingog sa akong pagsangpit. Kaluy ako ug tubaga ako. Mahitungod kanimo nagsulti ang akong kasing-kasing. Ikaw ang gipangita sa akong pagpanaw. Nangandoy ako nga makakita sa imong naong o Ginoo. O Ginoo, nangita ako kanimo, ayaw tagua ang imo nga naong kanako. Ayaw isalikway diha sa kapungot ang imong sulugoon. Ikaw ang akong mananabang, ayaw ako iwakli. Nangandoy ako nga makakita sa imong naong o Ginoo. Gituhuan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi, pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Nangandoy ako nga makakita sa imong naong o Ginoo. Hallelujah.
Ginoo, manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babay uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kun ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag, kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibag, mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mobulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makasala, kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kung ang asawa magminyo pag-usab, ug ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang hinungdan nganong magkagubot ang pamilya, ang managtiayon, kinigyong pagpanapaw or pagpangabit. Mao gyud nay dako kayong faktor nga muingon dayon ang bana o ang asawa, irreparable na gyud ang among kaminyoon. Dili na, wala na'y kapuslanan, patay na ang among kaminyoon, kay tuan na siya lain, tuan na siya magpuyo, nagluib na siya. Ana, ya muna ang atong solusyon dinhis kalibutan, ang divorce bill. Okay mo ana? Ha? Di mo okay? Ngayon, saan naman lang na ngatuan naman siya magpuyo uslain. Nanapaw naman. Sa pa may kapuslanan. Muna na yung mga factors nga sa human standard o human tawag tog parlance or standard, sakto yun kayo. Patay na nang maong kaminyoon. Pero og arita mo tan-aw sa higher level, sa level sa Ginoo, wa pa na mamatay. Kay inig humagkasal sa babae o sa lalaki dinhi sa sakramentos kaminyoon, dili naman sila usa kung dili sayop, dili naman sila duha kung dili usa na lang. Nausa na sila kalawas, one flesh ang declaration ni Jesus. You are no longer two but one flesh. Dunay panahon nga ang atong flesh, kini atong lawas, ang pika side ma-stroke, ma-paralyzed. Ma-paralyzed ba? Unsa may mahitabo sa tao nga paralyzed ang pikas lawas, sama sa akong amahan si anhing Papa Sivero, mga 1989 na stroke siya, right side paralyzed. Namatay siya 1995. Nga mao gyud na iyang sitwasyon, pikas side paralyzed. Unsa may gibuhat sa dili paralyzed nga lawas,
Wa siya makig-divorce, wa pikasas doktor ang lawas ni Papa aron ibilin ang paralyzed niya, palakton ang katong dili paralyzed. Imagine kuno ninyo, pikason ba? Wa naman ni kapuslanan, ibilin lang ang naangkwa niya, karing na itong papadayonon. Dili kung imong pikason, mamatay ang tibuok lawas. Mao na ang lawas nga lagsik, iyang giantos pagkarga ang iyang lawas nga paralyzed, ang bahin nga paralyzed. Og maunay image sa kaminyoon nga gustos Ginoo nga atong ibutang sa atong huna-huna o kasing-kasing. Ayaw guba ang usa ka lawas. Hinoon, oso naman sa naaros ato, euthanasia, abortion, ano bang wa nagi kaluoy ba nga mopatay og lawas. Di hasta sad ang gitawag og conjugal union or conjugal body. Dali ra natong patyon magina natong real body, kana na bang conjugal tipon ra patyon. Pero hain man na gasugod ang pagpangabit or ang pagpanapaw. Ingon si Jesus, magsugod ay na sa huna-huna. Muna dili ra ang mga minyo mo'y makapanapaw, hasta sad ang mga ulitaw ug dalaga, apil na saning nagwali, ipakapin natong madre. Kaya nga naman, pulos man ta na ay huna-huna, naman tayo huna-huna, niya pulos man ta doon ay sexual desires. Niya kung pananglitan gani, magtanaw kuno kas usa ka babae, ang laki mo tanaw sa usa ka babae, nunot ang laway nga huna-huna, niya iya na nang i-entertain, nakapanapaw na. Mao na kanang porn nga naaron sa atong social media na as internet, rampant naman kay nastanan, doon na may access diha ang tanang tao nga kamaong mo surf anang internet, purti na yung daghanang nakapanapaw. Kay maghuna-huna naman glaway. Muna daghan sa kay sa atong mga batanon karon nakapanapaw, nakahimog premarital sex. Ngano man tungod gyapon kay ang huna-huna duna na may pagpanapaw. Gikondisyon na ba? Natod pa ni St. Augustine man tingali ito, actions follow the desire. O unsay imong gibutang sa imong hunahuna, mosunod ng imong mga actions. Basta di lang ka paralyzed. Pero paralyzed ang imong lawas, gadako lang imong hunahuna, di mo sunod imong kamot. Pero kung di lang ka paralyzed, mo sunod yun. Nganong nangatog mamuron nga nagwali ko? Nganong natog man mo ang uban ninyo? Ha? Mata ra ba dayon ay? Nganong nangatog mo? Tungod kay ang inyong mind, why gana nga mo entertain aning explanation, aning wali? Ang inyong ganahan, kanang libak, kanang ganahan mo ana, kanang entertainment ba? Kanang ma-entertain. Ana, kanang bang makapasigas mata, wow, maana ka ba? Pero wali gani niya, magsigig hunahuna imong utok, magsunod sa unsay gisultis para niya, kapoy ba? Nagingon manindog, ana sa dayon, pugwat dayon. Pero naset pa ang inyong mind, kinahanglan ko ron magkat-on ko sa Ginoo, magsiga inyong matay, perte ninyong makapa-entertain. Unsa gito akong gisulti? Unsa to'y mahitabo igumagkasal? Ang babae o lalaki, dili na duha, kung dili usa na lang kalawas. Ana. O na siya. Di pwedeng buwagon. Pero doon ay gihisgutan si Jesus, nawa magluib kaniya. Kaning pagluib, broad kay ni siya. Basi gatuo ta nga, pagkaminyo, nagluib. Dili rana diha kutob. Usasad na siya. Dili ka na bang infidelity after wedding? Doon na say infidelity before wedding. Muna ang atong simbahan, mi offer og
declaration of nullity, kana bang gitawag og annulment, pero sa ato ng real term sa atong simbahan, declaration of nullity. Pasabot gi-declare nga ang inyong kasal invalid from the very beginning tungod kay dunay apan, dunay pagluib. Pasabot wa gitug-an ang mga apan, nagluib ang usas mga partners. Mao nay atong interpretasyon. Ang divorce design na nga valid ang kasal, pero dunay nang hitabo nga mga pagluib after marriage, mo na i-divorce. Ang simbahan dili mo sugot ana. Kung valid ang kasal from the very beginning, dili na gid na buwagon. Pero i-prove sad sa kuan nga dunay mga pagluib sa mapananglitan, dunay gipamabdusan ang laki, wa gitug-an sa babae nga doon na say anak sa lain. Unya kasal dayon sila, paghuman gisong siya sa babae, gipresentahan siya bata, wa na gitug-an siyang bana. That is pagluib. Deceit ang tawag ana nga impediment, deceit, pangilad. Or ang laki wa motug-an nga bisexual day siya, usahay mo lalaki siya, usahay mo babae siya. Wa siya motug-an ana. Nya pag-abot na dito silang kaminyoon, agoy na may laking gidugdog dito, ang ilan namang driver mo gikulatag kumbatig maayo, nasakpan mas asawa nga unsa kadi ay homosexual sa deka, insya usahay, insya unya usahay sad mahimo sad kong heterosexual. Pagluib na mo na i-declare og nullity. Or wa motug-an ang laki nga sige day siya suyop anang drugs, nga iya ding utok ng word nilang gamiton bangag, kana bang dunay depikto. Unya wa siya na sultihis bana, wa na gidisclose sa iyang pamanhunon or sa iyang asawa. Pag-abot na dito nasakpan ng 40 daing musuyop, nagsugod pa din na before sa ilang marriage, gani pagkaminyo nila gitirahan pag yung duha ka tira aron dili dukaon di maluya, pwede i-declare na way kasal. Nakuha na mo? Mo na'y pagluib atong gipasabot, gi-translate na sa simbahan sa ana nga pag-translate. Doon ay sobra na po ka mga impediments on marriage nga dili mahimong valid ang kasal sa simbahan nato basta presenting maong mga impediments, mga babag, mga apan nga dili makapahimong dispose sa usa ka party, sa lalaki o sa babae, sa paghimog desisyon nga kanabang itaw na tog free consent. Free consent. Mabuta na ang unang pangutana inig kasal, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton? Ang sa may in English ana, did you come here of your own free will? Free ba ang imong will o clouded or gibabagan, impeded by certain circumstances? O free, okay. Mabuta to kausa si Pope Francis na issue ana kay ingos Pope Francis, og ato yung istriktuhog analyze ang ato mga Catholic marriages karon. 90% man dito yang giingon voidable, questionable. Pareha ng buntis na daan. Buntis na ba? O nagminyo? Buntis na. Nabuntis ang lalaki. Nabuntis ang babae. Niya mo to'y hinungdan na nagminyo sila. Kana siya psychological impediment man na. Sayon ra kay na i-check. Pangutana ang babae, ikaw day, og wapa ka mabuntis, magminyo ka karon yung tuiga, karon yung buwana. Muingon gani siya, dili. Binuang na nakuan siya, napugos siya tungod sa kauwaw, tungod sa kahadlok, fear, shame.
mao nay nakatukmod niya, dili tinuod free ang iyang consent. Nya mo nay mga peligro kayo nga mag-ahat-ahat og minyo tungod lang kay salbaron ang akong pagkabuntis. Inig-abot na ang atos kaminyoon, mag-away na sige, mag-away niya ang laki, mangita naglain, kay giluod na snaong sa babae niya, moingon na, sus, wap, alang ka mabuntis, panwaya ka. Asa ko mga sawa ni mo, sipyat ko ni mo, ahat sa kogminyo ni mo. Ingon-ingon sa ka nga, safe ka atong gabhiunan, di man di ay, buntis man kang animala ka. Mauna rin lang mga rason. Mga more than 50% or 60% sa ato mga kaso diha sa atong matrimonial tribunal nga ni-apply og declaration of nullity, kana mo ilang rason napugos kog minyo kay dunay nahitabo namo, nag-inom mi ato kuyog sa among barkada nya nangahubog mi, pagmata nako gadog na mi ana nya di mauwaw man ko nya pagkasunod buwan wa naman ko tunghae ana siya gito nakaingon pero wa gud mi magkauyab barkada rami mga inana ba mo na nagminyo mi nagpat-sesyon mi dito nya pagkauman nagdisco mi nya wa man koy laing kasakyan iya kong ipaangka sa iyang motor kay manguli ihatod ko nya napagngan mas makin ang kaning motor napaong man ang makina di na mo andar dito sa taliwa gis kasagingan dito na lang dito na lang may nagpabuntag sa kasagingan og maoto ni saha no ni turok ang saha sa saging ni turok nagsuka-suka nako paghuman o niya mauwaw man ko pero wag mi magkauyab barkada rami kana ako lang ning hisgutan kay basig laino na tong sa nagluib ang akong bana may kining divorce dili na mo mindset sa simbahan nakaron unsa may maayong buhaton nato to help marriages sugdi pagsulbad sa sinugdanan pa lang paminaw sa Ginoo. Ayaw pataka-takag desisyon, paminaw sa Ginoo. Diri sa unang pagbasa, gikulbaan na kayo si Elias, siya na lang usa nagtago sa langob, ningong Ginoo paminaw nako, pakig-istorya nako. Ug ang Ginoo wa makig-istorya ni Elias diha sa hangin nga kusog kaayo, wa dihas linog, wa dihas kayo, kaniba mga spectaculars nga mga kahintang sa kinabuhi. Sama anang mabuntis ka, sama anang girape ka, sama anang uyab mo, unya 10 years na mo nga uyab, hadlok na kang mabiyaan sa train, kay 35 years old na ka, gusto na dyo ka magdali-dalig minyo, kay 40 years old na ka, ni amay ni abot, bahalag manuyupay, basta in love lang nako, ahat na lang dyo ko ani, kay sus, kapit patalim na ni, kana ingan ana ba, imo na ng kaugalingon, paminaw sa Ginoo. Kanus aman musulti ang Ginoo diha sa hilom, peaceful way. Mo nang i-relax usang imong utok. Kana bang peaceful ka ba? Nya paminaw sa Ginoo. Nya inighatag sa Ginoo og instruction, sundana, di gyud ka magmahay. Ako din nato bintahaan ang akong uyab, ang last na kong uyab. Katutanan na kong uyab, pulos magito sila mga buotan, mga pinili man to. Nako yun, pang minyo ay magito sila. Di man ko basta-basta mo manguyab, basta dua-dua lang. Pero sa sige na kong pamalandong, nagkabuwagid ming nila. Hangtod ang katapusan ako nga ganing kuan, ganing uyab, ang among nabuwagan tungod kay mosuod ko seminaryo, porting hilak na ko hapit mo usa ka tuig na kong hinilakay ato. Sige jud kog paminaw sa Ginoo, dili nang gaalintabo nga emosyon, kung dili diha sa relax nga heart and mind, and listen to God in a very prayerful and open, humble heart. Speak, Lord, your servant is listening. Mo tong gi-instructan dayon si Elias, igo gyud kaayo sa solusyon ang instruction sa Ginoo, dihugin ning maong
hari, dihugin ning maong hari, nya pagdihog sa bagong propeta kay Elisa natika. Oh, di, wala. Ending. Paminaw sa Ginoo, Lord, namabdos ko, magminyo ko karon dili. Isa ganahan ka magminyo karon ka ha, og ikaw lang yun, pabuton, dili. Ayaw minyo, pakatawha ang bata. Nya inikataw nas bata, wa na mo'y mga sexual activity sa imong uyab. Naglimpyo na mo sa inyong kasing-kasing, gilikayanan ang inyong mga malaway nga mga buhat. Samtang nagmabdos ka, hangtod na taong bata, pagkapinig 1 year, makamintain ba mo sa inyong purity? Makamintain ba mo sa pagpugong sa kaugalingon to conform to the will of God nga ayaw panapaw, wala na ng adultery, restore your moral virginity, both of you. Nya kung nagka-hiusagin mo nga magminyo gid ta, prepared na sad mo na namoy pangwartahan, na namoy panginabuhian, hala, pagpakasal. Inig humagkasal, tipon dayon, manghuri na og 12 ka buok ang inyong nasipyat og desisyon na anak. Wa na nay sala, maapil pagkalimpyo ang inyong previous nga sala. Og mahimong lunsay, tunhay, og balaan ang inyong pagpuyo. Solve the immorality before solving the legality. Kay kung naaga ni ang immoral life, bisag asa pa kaibutang mo nang uban karon, tagurhan na ka divorce, kaduhan na naka-divorce, katulunan na naka-divorce, nagi uban ug aton tan-awon labi na gid ang ato mga celebrity gisubay-subay man adiha. Basta kanapo na nag-ilis-ilis og bana, nag-ilis-ilis og asawa. Wa gyud kakitag sakto ngano man na wa man nila sulbara ang immorality, ang gisulbad raman ang legality, ang emotional level, dili man ang spiritual level. Mo na sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, nangandoy ako nga makakita sa imong naong o Ginoo. Unsa may naong sa Ginoo? Holiness. Return to a holy state of life before making final decision, especially marriage. Nya kun minyo na sad mo, balik usa ngadto sa holy state of your life before deciding magbuwag magita o dili. Pasabot, patubua usa ang gugma, una paghimog desisyon. Tanawa, inigtubo sa gugma, makakita ka nga kanili nga sigig kulata nimo, mao ni makapalangit nako. Nya kana sang gasigig kulata nimo kay luod na kay kagnaong, muingon dayon na siya, mao man ni ang the best woman in my life. Daghan kay mga testimonya ni ana, paminaw mo sa mga couples for Christ, kanang naa sa mga BLD bukas loob, mga charismatic nato nga mga couples, paminawa na daring kay sila, courageous kay silang mupaambit sa ilang mga kasinatian nga purting batia nga kun atong tan-awon og wa gyud Ginoo din agyud pwedeng mag-uli sila. Pero tungod kay ilang gipasod ang Ginoo sa ilang kasing-kasing, nanindot ang ilang pagpuyo, wa silang mag-divorce. Unsa may makapanindot, ibutang ang Ginoo, paminawa ang Ginoo, sunda ang Ginoo. Mo nang i-promote na nako bitang ampo, alagad, antos, triple A na ako'y gitudluan anak karon. Ampo, alagad, antos, hapit na mo 20 katuig, gubot kay ilang pamilya. Karon ga sige nag-text nako, Father, nangausab na gid ang tanan. Few months pa lang nga nagsige mig ampo, sige mig alagad, sige antos, conscious effort, nangausab ng tanan. Nako, keep it up. Kay napay daghang pagsuway. Balik lang yapon, ampo, alagad, antos. Di ba? Lingay mong tupad. Ing nasa akong pagampo, murag ang gitudlo sa Ginoo, mamalit gitag slat. Ngano man, kay ang tao sad nga maampuon, generous to the church. Ngano man, the fountain of wisdom and holiness is in the church.
Mao na kining atong pagpamalit og slat makalipay. Nya ang mamalit og slat mahimo sang malipayon ug ang inyong kaminyoon mahimong hapsay og tunhay. Kana ako lang nang gisingit kay haron mo makahinomdom nga dili day na lain nga activity ang pagpamalit og slot dinhi kaning atong SBF dag nga tag 500 pesos o kaning atong MMHD nga tag 1,000 pesos. Wa ko report update kay holiday man atong niaging adlaw karon pa to tingal ugma pa ta maka-report. Doon ako'y paminaw sa Ginoo. Actually mura jud ko gadamgo kay excited na ko nga mo celebrate sa akong 20th anniversary sa akong pagkapari karong June 22. Wa jud ko magtuo mo abot kog 20 ka tuig sa pagkapari because we were ordained June 22, 2004. Nya karong sang June 22, 2024, 20 na mi katuig pagkapari. Lipay mi kay intact paming 11 ka buok. Ako, si Father Mar Balili, Father kanana aduha diha sa San Fernando ri, Father Edgar Sondo, Father Morfer Sarsunas, tuwa sa Danao, si Father Junjun Almasol, na dias Basak, Father Lito Peralta, tuwa sa Talisay, Father Roger Piloton, yes, Father Mar Balili na sa Seminaryo Mayor, si Rector, na Lahog, Father Jojo Aquino, tuwa sa Santa Lucia Asturias, Father Chris Amores, niya tuwa sa Santa Fe, si Father Dave Villasiran, suntong usa. Naasming Glanilia, si Father Roy Bukag. Intact pa mi. Lipay mo? Muna, sa atong MMHD kay ako napari man jud ko tungod ni Mama Mary mo nang di jud ko kabalibad aning mga mag fundraising basta para ni Mama Mary o para ni Jesus. So do natay 20 slot challenge sa MMHD. Hangtod mahurot nagkahalin 20 slot challenge. Pila man na 20,000 pesos. Tag 1,000 man per slot sa MMHD. So ako nang i-launch karong adlaw ang 20 slot challenge sa MMHD, 20,000. Sa inyo nang pagpasalamat sa Ginoo uban ako ug uban namo nga niabot mig 20 years sa pagkapari. Kay guwap ako mapari, wa gid unta tay fundraising atong 2021, 2022 nga nakatukod sa Kapilinya de Fatima. Ug guwap ako mapari, wa sa siguro ta ka fundraising diri nga nakatukod na ron ani atong simbahan na nasa tay bag-ong kumbento. Nagpasalamat mo ana o wa? 20 slot challenge kay bawo na mo ana. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga iyang hingpiton ang atong panaghiusa. Mapaubsanon kitang moingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan padayong mosangyaw sa matuod nga digdidad sa kaminyoon ug magtabang sa mga magtiayon aron magpabilin sila diha sa ilang balaang tawag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga magtiayon magpakabana sa mga panginahanglan sa usag-usa ug magkauban silang mangita sa matuod nga kalipay diha sa ilang panagtiayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga sila nga nakasinatig mga kalisdanan diha sa ilang panagtiayon, mulahutay sa ilang mga panaad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, ang mga idaran, ug sila nga nagmingaw, makakaplag og suporta sulod sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga si Halangyong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug dagan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga sila nga namatay, mahatagag luna didto sa tunhayng gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Amahan, gihatag mo kanamo ang kaminyoon, ang pamilya, aron mahimong tuburan sa kaluwasan. Ihatag usab kanamo ang among gipangamuyo kanimo karon diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad og tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga nasa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalan mo namo sa mataganaw, ihatag ka namo karong adlawan, upasayo kami sa among mga sala. Maingot ka kami nagapasaylo sa mga nagasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Tinuluan uwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian,
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala ug magpahamutang kanamo diha sa dalan nga magdala nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat ron mao ang Dios nung gugma. Nga ato ning gamiton pagpalambo sa pamilya o sa panagtiayon. Likayan nato ang adultery in the mind and heart. Mao dyan ay atong likayan. Nya, padayon ta pagpalit o mga slot sa atong SBF dag, tag 500 pesos per slot. Naasad tay 16 slot challenge, nga tag 8,000 pesos per challenge. Sa atong MMHD, para ni Mama Mary, sa Kapilinya di Fatima, atong paliton nga slots, tag 1,000 per slot. Niya na sa taroy bagong 20 slot challenge in honor sa akong 20th anniversary sa pagkapari. Tag 20,000 pesos per challenge. Ugmang adlaw, alas 7:30 gabi, magsugod ang atong sinodal
worship, parish worship dinhi sa atong parokya. Kagabi panguluhan sa Couples for Christ. Giimbitar nako ang tanan mga mandated organizations, labi na gyud ang mga charismatic groups muanhita. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasa sa kanini. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pasin